Happy Monday na mga higalag, mga kaigsunan. Mula sa bulwagang tahanan ato ang pagsibya. Ato ang memory ticks or K-ticks. Sa Cornerstone Connection ato apa sa 2 King 22:2. Nagkanayon, he did what was right in the eyes of the Lord and followed completely the ways of his father David, not turning aside to the right or to the left. Sumuka na ang teksto, 2 King, mga tuta na no, 22 verse 22. Welcome kita sa atuang pagpamalandong, sa atuang pag-worship, sa atuang mag-ahamujus, ang pag-simba kaniya sa Espiritu Kamaturan. Maukini ang inyong LOD, ang lesson WDYD, the lesson daily. Kuan the message, atuang marathon lesson karon. Union with God, I will gospel sa Hyptology Edition kung 7 parts. Ito ang textual audio video visualin na ito nga presentation. Introduction start kita no. Pull down nyo ang mga status bar. Makita ito ang pizza Monday, John 24. Happy Monday mga higalag, mga kaisunan, sa John 24. Unya sa tuig sa 2024. So, bantay panahon na kita, temperature, precipitation, galaw, sadlaw, hangin, tubig. O ang ato, temperatura, no? Unsay ang gibutang ang excessive heat. Atong high, 31 degrees Celsius. 31 na, no? O niya, lowest na to, 24 ang butang, anong nabutang na yung excessive heat. Atong kaulapan karon mostly cloudy, likely rain kuno niya sa alas 12, no? Sa kautuhon. So, let there be light or let there be dark. Ang ato ang dawn 4:48 a.m. Sunrise na to 5:21 a.m. O ang ato ang let there be dark. Ato ang sa kagabion ano, pagtiklop sa adlaw. Ato ang sunset alas 6 no PM o ato ang dusk kun ato ang nightfall 6:23 PM. Mao na ang galaw sa adlaw, galaw na to sa hangin. Ang high na to 13 km per hour, ang buti gira siya light, wala rin po na siya ni tala o heavy no. So 13 km per hour ang ato ang high, mga kini ang dagan sa angin, 3 3 5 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
Thank you.
makana ang ato ang galaw sangin. Sunod ato ang galaw sa tubig, no? Let there be water sa Monday, June 24 AM AM o AM PM sa ato ang pagluwis, no? Ato ang high AM Branesia kaysa yu sa Kadlawon ang iyang pag-high 127 EM 0 point meters o niya sa di pa magalas dusi isa na lang yun ka minutos muhay na po siya. Uy, bili hay. Ala, asa yung hay niyo? 11:59 AM mutaas yung hay 2 meters, no? Take note, no? High na siya 2 meters ato ang taob, no? Atong kadagatan. So, ang ato ang pagluwis AMPM, no? 5:02 AM 0.6 meters yung pag-us-us. O sa kagabion, 7:42 p.m. 0.3 ang iyahang pag-us-us. So, gamay rin, hindi kayo maramdaman nga. Gikan sa pagtaas niya, pagkagabi, maus-us siya. Pero gamay rin ba yung us-us, no? So, let there be hot and cold. Kinaunsa to ang Norwegian taho. Ang butinood pa to. Na kuno sila snowflakes, no? Oh, snowflakes unta sila. Kuan gid kuno literal gid kuno nga flower nga ice, no? Gapor mang flower. So, ang atong temperatura sa alas 9:29 degrees, alas 10:30 degrees, alas 11:31 degrees. Og sa alas 12:31 degrees with precipitation 60%. Alaw na alas 12. Oy, Joe Wheat. No? 30 degrees with precipitation nga high 80-90% precipitation. Alas 3:29 degrees with 90 gihapon ang precipitation. Alas 4, alas 5, 28 degrees. Oh, duwit sila. Same temperature, same precipitation. 90%. Alas 6, alas 7, alas 8, tryo, no? Yang percent of precipitation, 50% precipitation. Og ang quartet. No, alas 9, alas 10, alas 11, alas 12 quartet ang temperatura 50-40% ang precipitation. So kana ang ato ang temperatura nato nga update of precipitation. So complete na kita ni ana, no? Ato ang selepon ang Israel, no? Piliin ang labas sa Pilipinas pero no sa kanang Holy City, ah, Holy City, no? Aliwal mo ka alalo nga ibailo ni mo ang Pilipinas pero dito ka sa Holy City, no? Holy Land. So, tanawin natong update ni kabayan. Mount Moriah. Nito siya sa Mount Moriah. Ang buto nga nung kasuysuro ni kabayan. Layo mo naman yun yung tour guide ni. Oh, Mount Moriah. Murag kuan. Muslim ang ga kuan. Ga tukod kay naasyay. Kanang murag kalo. Kalo. Simbol sa Muslim iyang kuan iyang arko niya.
were the bending of Isaac by Abraham as said to have taken place, the place where Solomon Temple, uy, apil mo lagi ni Solomon Temple, ano eh? So Mount Moriah. Oh, na ubay-ubay nga picture ni kabayan sa Mount Moriah. So Mount Moriah siya, pero murag di na siya mountain, kay grabe nga plastada kaayo sa sulod. Lakangan na may tabernacle diri. Ah, na di sulod tabernacle di ay sa Mount Moriah. No, nakita ang kuan. Holy place, huwag ang most holy place. Ang ipraktis ba dahil sa Mount Moriah ang kuan? Tabernacle. So nakikita ang kuan ni kabayan mga picture diri ano na siya yung mga far view ng mga site na puwi katong pang sa inside no. Itong arko niya nga murag kalo-kalo gold man siguro to. O sa sulod ni kabayan. Sulod ni sa Mount Moriah. Mamalagi katinda. Daghang kaiyang picture diri sa Mount Moriah. Ngano dako man kay ning sa sulod? O sa sulod eh. Ah, gisagol niya ang kuan. Ang coltel sa western wall. Iyan to ni kabayan sana. First century Jewish cemetery. Cemetery. Oh, nara iyang kay mong reels no ang the magical Dead Sea salty goodness kuno no. Ano agi mga asin. Ah, gipicture ni kabayan pagdragan nila ang wilderness. The wilderness. Mga buhangin na siya, no? Wala siya kahoy. Pwede po siya delikado sa landslide kay balas mo na siya, di man siya yuta, no? Noon kung maigugid sa kuan, mukuan siya, matuna, pwede man kayo siya makuan ng kanang sa Israel no. So kana ra tong pagsilip sa Pilipinas. Hala ra wa tigi pa ampo nga. Ah tigita dari. China. Hashtag China. So mangita dari. Ah, di man kita motong atong plad. Wala mpunigay ko ano niya sa kanang Facebook ba ako an? Kanang kasi tawagan na to. Riz, asa na siya? Riz, di ba?
emergency response ki bali wala gyud tag isop acayla pero mo ning balita sa China no nanawagan na ipagdasal sila no ang China kay naglunop ang China no medyo makonpon mga tao kay dito gidaog-daog ang parko sa kuan sa Pilipinas dito sa Esrati Island sa Philippines si unya karon galunop ang China no nawagan ko no nga apil sa pag-ampo oh kamo dahi gala no ampo inyo hang mga kuan silingan kon ba yan ato na Asia ba yan gihapon ng China no oh nakita diri ang lunop sa China nang gilutaw na diri ilahang syudad auto ka timpasaw na sa tubig nanay ka kuan o kanang rescue kibali nga boat no para ilikas ang mga tao sa syudad mismo sa China ang galunop no bis ng diri sa Fairview no nang ki lapas ng ilahang mga suba no mamuna siyang lunop pa sa lapas ang suba ang apay grabe ka Fairview so dako as lunop sa kuan China ang botong sa paghihimo aning China tanawa lagi nabay video nga grabe ka delikadong video kusog kaayo ang kuan current sa tubig ko dito tudlo na sa kuan ka video ang ka, mga sakyan na ng anod bago po kayo taga iskot ato ang kuan sa Indonesia no karon current yun nga niagi na po sa kalisganan ang China ilahang water basig na na po ni pagkuan so well no katong mukuan ng sawil no mo lanay so gipakita gidiri ang China no ang kuan nila ilahang mga mall na lunupan gani so, mo to ilang panawagan. Ampo ka mo mga higala ni ana, no? Sa nanghitabo sa China. Aw, oh, unsa update nato? Sa kadalanan na kita, kadalanan, kakanalan, no? Kay ato ana lantawan dito asa ato ang nalantawan dito sa Otsuwa dapit no nangabot na sila sa kanang intersection na sa eskulahan nga GT Domingo no ang ilahang pag renovate mo na sa kanal no kay kanal madaan dihagi tarong lang gid ang kanal o niya mahimo na siya nga wayside no o dito asad sa Pili Drive ato pong nalantaw na po'y mga girinobit dito as kadalanan o niya ang wayside ang butsakto ba ito itong pananaw una malikmata lang tanong nga murag ang isa ka wayside murag habog ang dito na po sa wala nga wayside no ubus yan murag ubus hello ah mahibaw ato siya kung maglunop-lunop kay mo
unload mo tulagong ubos ang kuan ang tikas kay taas pasig dugay pa siya mabasa sa tubig. So kana lang atong update no sa atong mga kadalanan, mga kakanalan. Nakitay ganap gahapon kay musugod naman lagi ang preparation sa F Cup noong 2024. Gipaigoan ato sa atong mga leaders ng mga kabataan-una ng ilahang campsite no ang area no. Nakapahina na daw kuno sila dito. So kana ang ato ang ganap ni adto no. Kay Sunday na ba kadto? So maghan ay nakita sa ato ang pagatunaan. Welcome na kita sa itong pagtuon sa ato ang lesson 13, The Triumphant of God's Love, ang ato ang series karong semana. Og ato ang takol nga pagatun-an karon ang Monday, Hope in Jesus on Return, Monday's Marathon Lesson karon 2024 no LOD. So magatuon kita tulo ka devotional para sa itong mga promiser, tulo ka Sabbath call para sa itong mga listener. Og naguna sa itong mga report, update mga information og mga ganap. So magatuon kita Bible study on a lesson study on the world's marathon lesson karon, communion with God. I will gospel sa heptology lesson kon 7th part sa itong textual utu-utu-visual na itong presentation. Makita diri ato ang linking no sa ato website nga ato ang display ang blogshot.com. Nakalink diri ang pangalan Spotify account natin no. Kung i-click ninyo para maka-add ka mo largo sa Spotify, subscribe, follow, like and share, make a playlist no. Tapos nakalink po diri ato ang YouTube app natin. I-click ninyo no para makapagod ka mo sa itong YouTube channel nga Bible Reading Marathon Journey. So subscribe, follow, like and share no Bible Reading Marathon Journey 2022. So make search, make history. Ato ang first part no, atong stewardship nga devotional reading o gani kita sa atong favorite ang offertory na itong Bible reading sa Matthew 25, half chapter na kita with numbers kinino ang ato ang pagbasa diri. Apri na natubasahon ang number no. Nalana siya para may buon nga. Nagikuha no, masuki siya nga. Bible na siya yung mga verses no. So atong pagbasa sa Mateo no kay aduna siya 46 batuka kon ka verses. So kato nga ato ang pagbasaon karon maabot kita sa verses no nga 23. So mao na ang ato ang pagbasa sa atong offertory. Sunod ang ato ang YouTube channel Rocket Controversy ERP distributed by verse pages. O ang pages na nato 539.1 to 530.3 over no. Atong kaputon sa iyang chapter 33 ang 549 no. Kumabot na to ang 549 mahuman na itong chapter 33, The First Great Deception. Hapit naman yung nahuman kay kuan na lang kanang napulo na lang ka kabanata ka chapter no ang nanghibilin na nagunta sa kuan kapi na noibi na lang no 33 nagunta ron.
So ato na siya pagabasaon, ato gila si hinahinayon og maayo no. Gawa baabot nato sa kuan. Dili ka tuig kay wala pa magutay kuan. Aho tong itata. O itata ko siya ato ang pagbasaon. Kumahuman kita sa dagit controversy. So, mauto siya ang ato ang second part. Sunod ato ang third part. Ato ang devotional for all in heavenly places. Ato pagapamalandungan ng June 24. Gitay tulan. No sharp or hasty word. Oh, mga pagbadlong-badlong. Gini ato ang mga tupiko karon, no? Mauna atong ma-devotional, no? For second or third na ato nga part. So na ito ang mga sabat ko, na ito ang 4th, 5th, og 6th na ito nga part, no? Atong sabat ko nga 4th part, ang inverse. Lunis naman kita, no? Nakita'y ka-inverse, no? Og lain na po ang kahos, kahos, no? Mga host na yan, no? Sa ito ang kay first day of the week na po, no? Sa ilahang episode kay Pali ang karon nga Monday. So ato ang inverse fourth part kita, atong ka inverse nga mga friends sa 4 PM. So sa 4 PM ang inverse Philippines, o dayon nato, no? So atong second quarter dagit controversy lesson 13 nato na edit na gid nato ni The Dawn of Eternity. Uy, kung dawn, kibali siya sa eternity. Sa ato pa, nag-ahiskot siya adlaw, no? O mabot na siyang adlaw. Pagsugod yun sa adlaw kay dawn man siya. Nangamaw din yung siyang dawn, no? Dili ka kuan ka. Kaliso na largo yung ginahunaan ng dawn, no? Kung dili ka ng pagmusubangay, no? Musubangay na ang kanang pagsugod sa eternity, mahibaluan na nato, no? Nagkaduol na ihang adlaw sa paghayag, no? Man siya ang June. Dili po man siya sunrise, pero dawn na siya, no? Manukad na kibali ang kahayag. Ang kahayag sa eternidad. So ato ana siyang series karon o niya ato pagtuon sa Monday, John 24, all things new. O mapag-una ang mga butang, no? Tapos atong paper sa batkol sa atong ma-John your youth nga murag mahamtong atong second quarter unequated love lesson 13 na to, cleaning house, no? Cleaning house. Di ba siya cleaning house, no? So, ato pamalandungan ang Monday. Oh, katong teksto na nga, atong gibasa gaina, no? Ang 2 Kings 22, no? Verse 2. Tapos, ang ato dayong 6 part sabat ko sa ato ang mga hamtong, no? Atong second quarter against controversy lesson 13 ato, the triumph of God's love. Oh, ang triumph, no? Sa kadaugan kibali sa gugmas Ginoo. So mauna ka na atong mahanay og atong mga pagatun-an og kining atong pagtuon paghanay gihatod ka na ato sa atong munubos ang ato ang source, no? Our Lord and Savior Jesus Christ, God Almighty and the Holy Spirit, og gidiyugan sa grupong Adventist Youth Prayer 10 atong small group sa youth ang Power of 70 ang TMI kon global na TMI total members involvement maka-involve. Di ba banggiton ka rin ng TMI, no? Global TMI ka-involve, no?
atong magbatim ay no text gas will dili og ang lam legum tis missionary and preachers. Ato pasalamatan, ato magahom nga Dios nga nihatag sa kahigayunan sa malipayon nga pagmata. O nihatag pagit sa kahigayunan nga makapamalandong kita sa iyang mabulawanon nga mga pulong. O makapamalandong kita sa iyahang pulong nga may gahom, sa iyahang pulong nga atong kalanon, Bread of Life, o sa iyang pulong atong ilimnon, ato ang living water, sa iyang pulong nga ato apong meditation, no? Nga mahim na tong break for the soul. So ato ibalik ang himaya o dungog ug ang gahom sa iyaha sa ato ang pagpanginahanglan sa iyaha, no? Sa kanunay, no? Daigon ang Diyos kibali sa walay katapusan. Ato asad pasalamatan, ato ang mga kahigalaan, mga kaisunan, kay sila ato ang mga contributors. Ato sila nga followers, ato sila nga likers, ato sila nga mga subscriber, sila atong tig-like, atong tig-heart, atong tig-tag, no, atong tig-share, no? Makakapian po sa video link, makasib sa video, makareview sa ato ang mga video, makasubaybay sa atong mga distributed, no? Ato ang distributed, ang scripting, ato ang recording, ato ang uploading sa Facebook, ang pag-live na to sa YouTube channel, o ang ato ang region line sa atong podcast o sa atong Spotify. Uy, wata ka segment. Tara ito. Wala tayo na-convert. Wala mong ko na-convert, no? Maulahi na po ning ato ang kuan karon, ato ang pagsugod, no, sa expanded sundown para sa ato ang lesson 13. Ato tanawon kung ano ba tayo na segment episode or ano ba tayo na convert nga from MP4 to MP3. So mangita kita diri akong naabatay na input, no, kay kung wala kita na input karon pagi kita maga butang, no, sa atong segment og episodes. Wala pagi lesson 13 diri ah. Wala pata ka convert, no? Ato na ako abatay na convert 3, ah. Huwag naman ito yung na-convert. Walang nakuan. Wala, nag-no-match. Magani. Mag-convert pa ta, no? Tapos, unya taod-taod atong ihatag ang updates, no? Sa ato ang pag-convert, sa ato ang X-ray sundown, nga mahimo na ito siya nga MP3, no? From MP4, pag ma-convert na nato, ato siyang i-segment o episode na nato ang ato ang expanded sundown. I-follow na po dayon nato ni ang atong gihimo karon sa Monday, no? Magdunga na po ni karon, no? So ato pa siyang gi-convert, no, ang atong expanded sundown. Makibali ng katikara na ulahi, no? Sa ato ang region line sa itong YouTube music o sa ito ang Spotify. So pagamugnaon ang atong nangamugna, no, pinagi sa scripting o ito ang script niya na pagahimuon na ito sa keep notes, no, with collaborators kita niya na, no, sa ito ang keep notes.
Onya maghimo pag kita sa ato ang Facebook, no? Nga ato asyang i-post with graphic and third sense format, magkahiwalay atong devotional og ang Sabbath call, no, na I gave kibali nga picture para makita, no. Pero dito na ito nagtapukon sa ato ang website nga blogspot.com, ano siya ang ato ang naka-display, no, kay moto siya ang ato ang matapok dito, ah, atong devotional o ang Sabbath call, no. Makita dito kibali ang ato ang image category o ang ato ang video logo. Sumot siya atong article dito, ano, ato ang basahon. Kung nakita'y basahon karon, di nakita'y ibalita karon, no, kay mandi pa kita. So mabalita lang kana diri sa ato ang paghatag sa panahon sa ato ang Ginoo, no, ato ang recording nga maka patalinghog kita, no, sa pulong sa Dios sa masinsinan gayud. Mahimuan po nato siya nga kalanon sa tibok nato nga adlaw, mao nga ang duha ka oras, no, himuon nato nga tibok nga adlaw hangtod sa gabi sa atong katulogon. Og ang ato ang greetings karon kay Lunes ang kita, no, happy greetings. Makaingon ra ng uban nga mga bago nag-study, nanggi-graduate, hello, bago sila nga tambay, kuno sila first tambay sa ilahang kuan, no, ilang adlaw, no, kay humana magin sila sa pag-eskwela. Unya nakuha po nila ang degree kay nakagraduate sila, no. Unya karon kay wa na magilay aktibidades, baka ikon sila ka tambay, no, mientras nagpaabot pa sa dagan sa kapalaran, dagan sa kapalaran sa ato ang mga fresh graduate, no. So happy Monday mga higalag, mga kaigsuuna, no. Ato ang greetings, unahon nato, no, ang great sa good morning, good noon, good afternoon, good evening, hantod sa good night, o kay pagkaon man kini ang ato, ano, nga di putam kalimot sa pagkaon. Unahon lagi nato ang espiritual, no, o apil na siya, happy gising, happy praying, happy devotional, journaling, meditation, no, ang pag-una na to sa Ginoo. Tapos kalanon na dayo, no, happy eating, eating, no? Happy eating, no, happy bisaya unay na to para largo-largo, happy pamahaw, paniudto, panihapon, no, pangisnak, pangatulog, panginom tubig, o hantod sa good night, no. Masagol na to lang pagkaula, good night, lo. So mao kana ang ato ang pag keep kibali, no, nga mahip na to siya nga kalanon, mapaminawa na to sa panahon nga tingkaon, mao na siya, no, kay ato man siyang kalanon. So kung na nakita yung kalanon, ato na siyang ipaambit, no, i-share na to sa ato ang Facebook, kay naka-album ra ka na, dito-dito ra ka na, no, atong i-upload ang ato ang video, no, sa album niya. Kung ma-upload na, di ato siyang i-share sa page, sa group, sa mga Twitter, tirabak, telegrams, maghimo pangikita o ka na abangan na ito niya na, no, para sa atong mga takeaways. Maghimo kita reels ato ang long video, no, atong tipik sa kinatibukan o ang IMG message, no, ato ang kanang shout notes o ang QR code na ito ang mga post, no, katong cross state o ang dinosaur post, no. So ito siyang mahimo, no,
human sa ato ang pag share sa Facebook, no, ang pag live na dayon nato sa YouTube channel, subscribe, follow, like and share, no, sa ato ang account sa atong YouTube channel, make cert, no, make history ato ang account na po na dito sa atong kuan linking, no, mabasa atong account Bible reading marathon journey 2022. Ato ada yung live time nato daily, no, nga premier instant or schedule nga premier 10 p.m. to 12 high noon, no. So mao to tong giko ano nga ato siyang i-live hantud sa kaudtohon sa tungang udto o niya kay o online man ang udto, napakitay offline dayon, no, ating i-play hantud nga next na dayon kita maminaw kita sa ato ang channel, no, ato ang mga listener, ato ang sa YouTube na ito nga mga listener, no? Og ang ato ang theme song, no? Nga mga repeat na ito itong theme song, og ang prayer tune, no? Prayer nga tugtog, no? Kibali. Anton, magabot kita sa ato ang gabi sa atong katulogon, no? Ato ang offline nga prime time nightly review 9 p.m. to 11 p.m. ato ang pag reprise, no? So mao ka na ang ato ang YouTube channel, sunod ang ato ang account, no, kay nakuha na nato to ang katikaran sa ato ang YouTube nga music, no. Subscribe, follow, like, and share sa ito ang Spotify ug sa itong YouTube music, no? Ang Spiritual Caster Podcast Channel sa itong podcast, no, nga channel. O niya, i-add ang ito ang account sa ito ang YouTube music. I-add itong RSS, https://anchor.fm/s/d40d4 2a4/podcast/rse inanamad, no, ang ato ang account sa ato ang YouTube music. So make a playlist, no, so mauna ka na atong ma-distributed, no, og magasugod na kita sa ato ang pagpamalandong pinagi sa pag-ampo ang naa sa kwarto kung makamasya pagluhod-luhod. Get your Bible and put in your heart. Magasugod kita sa pag-ampo, magsugod ka mo sa pag-ampo, no? Sa personal, secret nga prayer, silent nga prayer, sincere nga prayer, og mag-ampo kita dere sa atong pagsugod. Amahan namo ana sa langit, pagabalaanon unta ang imong ngalan, paanhiyang imong kingharian, pagabuhaton unta imong kabut-on din hisyuta maingon sa langit. Atay kami karon sa pagkaon nga musagadlaw, sa ilo akam sa mautang, maingon na kami usab sa ilo man sa nakautang kanamo. Ayaw kami itugyan sa manulay, kundi luwas sa kami gikan sa dautan, kay imong kingharian o kang gahom himaya, hangtod sa kanturan. Amen. Yes. Welcome kita, no, sa ato ang pagpamalandong. Dire kita sa ato ang first part kita. Operatory kita ng devotional reading nga diri naka connected sa atong stewardship nga devotional. Ang atong pagbasaon ang Matthew 25 half chapter. Oh, gadget. Focus gadget sa kuan. Paragraph nato, no, sa Bible reading half chapter. Ano mo saan Matthew chapter 25 verses 1 padulong sa verses 23. Nagkanayon diri si Buwano, no, ang atong offertory nga Bible reading. Basig na ay magsunod nga English, no?
Iyo ka bang imuhang KJV version, kung King James version, sa Matthew 25. So ato abasahon. Og ang kingharian sa langit, iga pakasama sa 10 ka mga dalagang berhen nga agdala sa ilang malamparhan. Uy, sinugdanan mo ganyan, no? Og miadto sa pagsugat sa pamanhunon, alima kanila mga buwang-buwang o alima mga butan. Sabi na nai identify, no? Sa pag-istorya pa lang, no? Nakita na ang identification, no? Kay humana malagi na hitabo, no? Og maukad to ang nabahin nga tinaglima, no? Wise and the fool, no? Nga mga berhen kuno, no? Pero pareha sila nagdala sa ilang malamparhan og miadto sa pagsugat sa manhunon, no? Og maukad to nga ang lima kanila kadto mga poles og ang polis ba or kuan lang gid sila kana sikaw kana kumpiyansa, no? Ah, unready, no? Unready, dili ikibali sila boy scout, dili girl scout, no? Dili sila ready. Umo po na siya ang dili na kaisakit, no? Unready, no? Dili siya ready, no? Kay kung buang-buang apil-apil pa kadiha, lain na lang kinabuhi na yun, no? Grabe na po na nga pagtamay, no? Nga, nabuang-buang man. Wala na kadalaog ka ng kanang pangtubil. Medihan na siya, mahanay na siya, no? Unready kay pali, no? Mga unready na ito nga mga dalaga, no? Hindi sila ready. Og maukad to, no, nga na-identify sila sa mga righteous og ang mga unready, no? Righteous, no? Kato kibali ang mga lima, no? Nga righteous og ang mga unready, no? Kay ang mabuang-buang sa pagdala nila sa ilang lamparhan, wala magdalaglana, no? Uy, nakaranas ba yatong kuhan? Nga ay porsyon sa itong syudad nga nag-run out gabi, no? Gabi ba to? Hapon. Diba? Ang mga ready, no? Atong mga ready, kamauna sila, no? Mamalit na sila kuan kanang solar light, diba? Laalalay ba solar light? Munang pag or emergency light pag run out, naa sila'y sigay lahang mga tugkaran, no? Kaya naman sila'y solar light. Dahil ba kita ba ang mga ready, no? Nga na sila pagpangandam panahon sa kangit-ngit. Kay kangit-ngit maghihapon niya nga ito ang gipasabot ani, no? O, oh, diba? Muna, no? Sa ilahang pagka-ready, makakuan sila, makatabang sila sa mga passers, no? Kay hayag man ang ilahang ilang kuanan tugkaran, diba? Kay kung dili ready ang tanan, sao na lang, no? Ngit-ngit yung kadalanan, no? Arang-alang na ay portion nga ngit-ngit na po'y portion nga magsiga, no? Di po ka maka-expect nga brown out tanan pariha, mura nag di ba? Oh, di ba? Mapili ra po ng muridi, no? Panahon sa kangit-ngit, no? Atong mga kahiglaan, no? Mga kaisunan. Di ba? Tiri, nahanay to ang mga poles kibali nga unready, no? Kay nagdala sa ilang lamparhan, wala magdalaglana, no? Apan ang mabutan na nagdalag mga prasko, mga sudlanan o glana o baan sa ilang lamparhan. Sumautong mga butan o murag ready gid lagi, no? Nga, wata ka sayod kung
pila ka oras atong paghuwat, no? Base kulang ni ato ang lana. Sala ba? Maglana magdala tag lana, no? Kay kung mahurot ni ang ato ang pangtubil, na napod tay madala, no? Di ba? So nagdala kay bali tuag mga sudlana, no? Silang malamparahan. Okay, ang pamanhunon nadugay man sa pag-abot. Silang tanan na nagpirat ug na hikatulog. Apan sa bakatungang gabi dihay singgit nga nag-ingon. O tanawa ra gud na nganong gabi man iabot no. Balik ko na ito, no? Apan sa tungang gabi, dihay singgit nga nag-ingon. Tanawa ang pamanhunon. Panggola kamo og sugata ninyo siya. Og namangon silang tanan. Ang mga dalaga og gihikay nila ang ilang lamparahan. Og ang mabuang-buang mingon sa mga butan, hatagi kami lana kay nagakapalong kining among mga lamparahan. Apan kanila mitubag ang mabutan nga nagingon tingalig dili kini paigo alang kanang og kaninyo. Ama tabla di ay kibali, no? Kung bahinon pa niya ang ilahang gidala nga lana, no? Diba? Mas short na po sila. Grabe ilang kanang ilang readiness ba, no? Nga nagdala sila glana kay basing mahubusan sila glana ilang lamparahan, no? Unya apil na po sa ilang computation nga kung dili siya mamaayo pagbahin, no? Makulangan gihapon sila, no? O ito ilang giingon sa mga unready, no? Nga makulangan kibali. Kulangan silang tanan, no? Tingali dili kinipaigo alang kanamo kaninyo. Pangatihinon kamo sa mga nagbaligya o pamalit kamo alang kaninyo. Samtang nangadto sila pamalit, miabot ang pamanhunon. So kini nga story kung atog yung kuanon kanang nakatulog sila, di ba? Nakapirat nakatulog, siguro wala pa ang singgit sa kadtong pag-abot sa tungang gabi, eh, no? Naka maoni, no? Kay nakalakaw man, di ba? Maklaro nimo ang kuanon, maklaro kung kini mo ang istorya ba dili kay niabot ng pamanunon ay hapa silang lakaw, di ba? Kung imong subayon nang lakaw sila nga wala ang pamanhunon, no? Kibali mga nick of time, no? Isa ka oras, iba na record to nga nakatulog sila, nang mata dayon sila kay nakahuna-huna sila nga murag mopalungay na ning lana, no? Og mao nga nasabot nila nga mga sure ta, no? Nini kung ato pa ni siyang bahinon, di ba? Og mao nga tingalig dili kini paigo, no? Og mao to nga nituo sila nga samtang nangadto sila sa pagpamalit, no, di ba? Nakahawa gid kibali to ang mga unready, no? Unya kay na record ring atong ang gabi, eh, di ba? Sumahibo ang gid nimo ning mga unready, no, kay mamalit og gabi ing dako, di ba?
di na magtanaw sa kanang kadelikado sa panahon kay gusto lagi na asli mapalit sa gabi ing dako, no? Daghan na ba ipalita karon nga nangawala, daghan nangawala, no? Pero kini atong mga kabatan-unan, no? Murag wala sila danger pag gabi ng dako nga. Di ba? Kanang manglarga ba mamalit sa ta kay kuan. Natay kulang. Uya, grabe na alas 12 ng dako mamalit. So unready, no? Samtang nagadto sila sa pagpamalit, miabot ang pamanhunon. O mo dai to pagabot sa pamanhunon, banha tong isa ni singgit o ano nga pang mata kamo, naunhan dito siya, mata na dito sila, no? Pang mata kamo, no? Diba? Kay miabot ang pamanhunon. Og silang mandam misulod uban kaniya ngatos kumbiras kasal o ang mga ridish, di ba? Umaw lagi ni no, ridi o kang ridi kay andam raman, no? Ang andam sa umabutan, no? Sa kumbiras kasal. O niya ang pultahan gitakpan. Tapos ni ini nangabot usab ang ubang madlaga nga nagingon, Señor, Señor, ablihi kami. Apan siya mitubag nga nagingon, sapagkat tinuod, magaingon ako kaninyo. Nga wala ako makaila kaninyo. Basta pagtukaw kamo kay wala ni hibaloi ang adlaw o ang takna. Grabe no pagtukaw. Katukan yung intansis nga nagpila ta sa bangko, no? O niya, mugawas ka sa pila sa bangko. Di ganito mo, pasunod largo to ang security guard pagbalik ni mo, no? Manya lang kay nakita na tungalan, o tingalan dito, tingalan ako. Oh, nakasulod ra. No, kay, sorry, kailangan na ay ngalan dito, nakapaskil. Ano? Pero kiniwagin sila pasudla kay wala may listahan, no? Sa pagkatinood, magaingon ako kaninyo. Nga wala ako makaila kaninyo. Diba? Celebration na bagito, no? Kay kumbira, no? Kibali, katong magduyog sa kalipay, no? Maura tong lima nga nakasulod, no? Kung makasulod pa to ang nangaulahi, malain na ang implant to sulod. Di ba? No? Kay grabe naman sila kaulahi. Mauni ang padasigan kini ano? Nga busa pagtukaw kamo kay wala ninyo hibalo i no? Ang adlaw o ang takna. Uy, adlaw rin yung takna, no? So, itin in sa asa na dapitang atong ang kuan pagbasa. Verse 14. Orayin kita. Kay mahisama kini unya sa usa ka tawo nga sa dayon na niyag alangyaw. Ah, uto na po ni sa pagtukaw na po gihapon ni siya. Ngadto sa laing yuta. May tawag siyang maulipon og kanila gipial niya ang iyang katigayunan. Ang usa narang talinto, gihatlaga niyag lima ka talantun. Og ang duha, no, ang usa duha ka talanton og ang usa ka talanton. Every person, no, na ay small medium large nga talanton or large medium small, no,
ang gihatagan og lima, no, katong una, no. Ang ikaduha, kibalinga person, gitagaan og duha ka talanton. Ang ikatulo nga person, oh, by person, rabadiyay ni, no. Gitagaan kibali og isa, no. Ang usa gihatagan niya og lima katalanton, ang usa duha katalanton ug ang usa katalanton. Ang matag usa sumala sa iyang katakos. So sumala sa iyang katakos, no. Og unya milakaw siya. Ang nakadawat og lima ka talanton milakaw diha-diha. Og ipatigayon niya kini. Og nakaganan siya siya og laing lima ka talanton. Maingon man usab ang nakadawat og duha ka talanton, nakaganan siya og laing duha ka talanton. So ilahang kipatigayo, no? Apan ang nakadawat ug usa ka talanton. Melakaw ug nagkalot sa yuta o gilobong niya ang kwarta sayang agalon. Ah, na-detail na bagay ang kwarta gilobong, no? Og onya tapos sa taas nga panahon, ay mautas din nga panahon. Mali jud ang imuhang ilubong ang kwarta, no? Labi na coins, no, ilubong ni mo ang coins. Mag-change man ang ato ang coins, no? Siguro pagkuhan mo wala na halaga ni mo ang gilubong nga kwarta. Bag-o naman tanga coins karon, di ba? Ho. Kay taas nga panahon, no. Ang mulain og ang muhatag og halaga kadto nang mga collectors, no. Pero lisod man to ni pangita unto collectors, no. Wala na halaga ang kuan kay bag-on atong kuan, gusto ka na apay halaga kay mangita ka atong kolektor nga magpalit siya ato ang dako nga kantidad. Lisod man to, no? So sayop gud siya, makasab-an gud siya, no? Kung gilobong niya ang kwarta, no? Gilobong niya ang kwarta sa yagalon. O kung niya tapos sa taas nga panahon, di ba? O, sama niyo pag-computation ng taas nga panahon. Di ba? Mabura pa na. Miabot ang agalaw ni atong olipon. O iyang gihusay ang ilang hatagan. Kaniya ug ang nakadawat ug lima katalanton. Miatus at ubangan nga nagdala niini. O ang ginansya sa lima katalanton, mingon, Senyor, gihatagan mo akong lima katalanton. Tanawa, nakaginansya akong laing lima katalanton. Uy, focus, gadget. Tanak kita sa verse 21. Og mingon kaniya ang iyang agalon, mayong pagkabuhat, maayo ug kasaligan kang ngaulipon. Sa diutay kasaligan kadiay, sa daghan pagapialan ko ikaw. So na ay test of loyalty. Dili pud ay sa talanton makita ang test of loyalty, no? Oh, tanawa lagi ning pagbalik nato pagtuon ani, no, maklaro nato nga test of loyalty ang gihimo sa usa ka agalo, no, nga kasaligan kas gamay, no.
og pagasaligan na siya sa dagko, no? Sa jutay kasaligan ka di ay sa daghan. Pagapiyalan ko ikaw, dumuyog ka sa kalipay sa mga galon. Og usab ang nakadawat og duha ka talanton widuol sa atubangan nga nagingon, Senyor, gihatagan mo ako og duha ka talanton. Tan-awa nakaginansya akog laing duha ka talanton. Og mingon kaniya nga galon, maayong pagkabuhat, maayo kasaligan nga ulipon. Sa yutay kasaligan kadiay, sa daghan pagapiyalan ko ikaw. Dumuyog kas kalipay sa imong agalon, diha kita naputol mga kaigsuunan, no? Kay ugma nato padayunon, nakita nato ang repeated nga word, no? Nga gibanggit sa usa ka agalon, no? Ang trust, no? Ang trust, ang issue, no? Dili lang kay katong kwarta, no? Wala man nagaiskot sa ilahang kanang katakos, di ba? Kipalimaw to ang gipangita sa usa ka agalon nga sa gamay kasaligan ka sa dako kasaligan, no? Pagapiyalan, no? Di ba? Ugma na to para yun nung itong gitagaan og isa nga mauto iyang sayop na wala nga dili siya kasaligan, no? Sa iyang agalon kay wala man niya na palambo, no, ang gihatag, di ba? Naigipangita nga kalambuan sa isa, isa na lang, bisig isa na lang, no, nga gipangita sa usa ka galon ug kadto ang interest ang iyang gipangita. Mao din ano, una kay isa ka talent nga talento, bisig isa na lang, interest lang ang imong patuboon, di ba? Gamay ra na point ra niya. Pero mauna ang gipangita, no, kontra sa gilubong nimo nga wa na gid hinuna nagtubo. Nakuan pag yun na kining na nahimo na nga walay pulos nga coins ang imuhang gikutkot, di ba? O, padayon nato nang maandindot nga istorya ugma, no, sa na agian nato ang parable of the 10 virgins, ang parable of the talents or coins, no? Ang talents, di ba, isa namang good ang iyahan, no? So coins talagin sa iyahan, no? Ay, padayin kita, no, kung di ay mulapad pa atong hunahuna sa talantun, no? Kay nibanggit siya nga gideposito unta nimo sa bangko. Sato pa ang isa ka talanton, dili siya piso, no? Kay ang dawaton gani sa bangko dinagko, no? Arang-arang na lang ning ato ang mga digital bank kay bara gamay ra, no? Ihanduro na lang nato sa digital bank nga naay deposito nga 100, dawaton na nila ang deposito nga 100, no? Pero nag-iuban nga tag 500 ang deposito. Oh, tanawa, lapaday mong pag-una-una igala. Mag-isgot og bangko, dako-dako ang kwarta, no? Di ba? Ato na siyang padayon nun, no? Ugma ang istorya ni Ana, no? Og dili na kita sa ato ang second part. Pagbasa na to sa English sa The Great Controversy. No, verse wages, 539.1 to 340.3. Ang chapter 33 na to, The First Great Deception. Og ato ang pagbasa nga maabot kita karon, no, sa 344.3 nga verses or paragraph. Sa paragraph 3, no, sa page niya, no, nga 340. So, gadget. pun. Sunod pun, di ba? Grabe nin ko, ano? Kanang na-high-tech og maayo ang kapasidad sa Microsoft
kanang phone link, wala ninyo gigamit ang phone link sa inyo hang mga kuan, sa inyo hang mga laptop. Hello? Gamit kayo na siya. Hello? Kung wala ka mo'y Bluetooth, kana siya mo'y dabis kayo nga pag-share files. No? Unya, pwede po na siya mo link as text messages, as calling po siya nga tools. No, makakool ka diya. Bising laptop mo gamitin. Basta gamitin mo ng phone link. Oh, pag-research na lang. No? I-activate ninyo na. Kuali nyo ang phone link, no, sa itong mga laptop. Oh, mga phone diya. Mga phone link. No? Focus. Direkit sa itong chapter 33. The First Great Deception. So okay na itong manawag tirig phone kay kanang cheese. Tao manggihapon na siya sa cheese, no, ang phone. Di ba? Oh, mga phone, focus kita mga phone sa kuan. Kining first paragraph sa ato ang chapter 33. Ato basahon niya ang first paragraph, no. The course pursued by this one false teacher illustrate that of many others. A few words of scripture are separated from the context, which would in many cases show their meaning to be exactly opposite the interpretation. But upon them, and said disjointed passages are perverted and used in proof of doctrine that have no foundation in the word of God. The testimony cited as evidence that the drunken Ammon is in heaven is mere appearance, directly contradicted by the plain and positive statement of the scriptures that no drunkard shall inherit the kingdom of God. 1 Corinthians 16. It is those that doubters, unbelievers, and skeptics turn the truth into a lie. And multitude have been deceived by their sophistry and rack to sleep in the cradle of carnal security. If it were true that the soul of all men passed directly to heaven at the hour of dissolution, then we might well covet death rather than die. Many have been led by disbelief to put an end to their existence. When overwhelmed with trouble, perplexities, and disappointment, it seems an easy thing to break the brittle thread of life and soar away into the bliss of eternal world. God has given in His Word decisive evidence that He will punish the transgressor of His law. Those who flatter themselves that He is too merciful to execute justice upon the sinner have only to look to the cross of Calvary, the date of the spotless Son of God testifies that the wages of sin is death, that every violation of God's law must receive it as retribution. Christ, the sinless, because sin for man, He bore the guilt of transgression and handing of His Father peace until His heart
was broken on his life cross. All the sacrifice was made that sinner might be redeemed, and no other way could man be freed from the penalty of sin. And every soul that refuses to become the partaker of the atonement provided at such a cost must bear his own person the guilt and punishment of transgression. Let us consider what the Bible teaches further concerning the ungodly and unrepentant, whom the universalist place in heaven as a holy, happy angels. I will give unto him that is a thirst of the fountain of the water of life freely. Salvation 21:6. This promise is only to those that thirst. Oh, mapunang pa-emphasize nung katulang yung giuhaw, no? Oh, panginom na kung pagtubig di ay gala, giuhaw ko, no? At ubalik ko, no? This promise is only to those that thirst. None but those who feel their need of the water of life and seek it at the loose of all things will be supplied. He that overcometh shall inherit all things, and I will be his God, and he shall be my son. Also verse 7. Here also the condition are specified in order to inherit all things. We must resist and overcome sin. The Lord declares by the prophet Isaiah, say to the righteous that it shall be well with him. Woe unto the wicked, it shall be ill with him. For the reward of his hands shall be given him. Sa Isaiah 3:10-11. Though a sinner do evil at 100 times, say the wise man, and his days be prolonged, he surely, yet surely I know that it shall be well with him that forgets its prayer before him. But it shall not be well with the wicked. Ecclesiastes 8:12-13. And Paul testified that the sinner is treasuring up unto himself wrath against the day of wrath, the revelation of the righteous judgment of God. I will render to every man according to his deeds. Revelation and angels upon every soul of man that doeth evil. Romans 2:5-6-9. So muna natin gibasa itong The Great Controversy. Largo na kita sa devotional for all and heavenly places, mga pun, no? Tune in, mga pun! Mga gadget, no? And heavenly places na kita. Huwag ato pamalandugan, John 24. Gitaitulan, no sharp or hasty words sa John 24. Ato ukabon diri sa Bisaya, no? Onsay title ato ang gigamit kay nasa ato ang pagdon og sa ato ang pag sunrise. Ukabon nato ni
diri sa ato ang Bisaya, no, nga devotional. Sa Bisaya, walay mahait. Oh, di nali, dali nga mga pulong. Ay, ha, ito na dali nga pulong. Ato ang Katex, First Peter 2, 1 verse, no, 1 of 2 sa First Peter chapter 2. Nagkanay niya, wherefore, lying aside all malice and all guile and hypocrisies and envies and on evil speaking as newborn babies desire the sincere milk of the word that ye may grow thereby. Uy, napin naman ganyan bata diri, no? So ato abasahon diri sa Bisaya sa kang Pedro, no? O nang Pedro dus o no o dus basa biyain ninyo ang tanang pagpang himaraot or na review manggihapon ta ni, no? Ang tanang alimbong o pagminaot o kasina o ang tanang pagsultig pagdaot sa dungog o pagsultig daot sa dunong og sama sa mga bata nga bag-o pang nahimugso. Tinguhaan ninyo ang espirituhanong gatas nga walay sambog aron nga pinaagi nini kamo nagtubo ngadtos kaluwasan. Ah, mo din no. Napakasama na punta ning mga newborn, no? Espirituhanong kasa kuno, no? Desire milk of work, no? Of work that ye may grow, makatubo. So, na-example siya sa usaka sanggol, no? Sa ato pa, wala pa'y mahimo, no? Wala pa'y lakas, no? Under lang ito sa pag-care, kinsay mo painom sa gatas, no? Muna nga, ang atong yun ang tanang gihandom, no? Nga, mag-aatiman sa ato, ano, kanto ko nung ipainom ang espirituhan ng gatas, no? Kay sa video, katong kuan na kuan kibali nga langgam, na nakatiman sa iya painon-inon siya gatas, no, nga katong veterinaryo baka to siya ni dako gitong kuan kanang langgam, no, kay naman nagigatiman sa iya, no, mo kay bani atong gikuan, no, as bibita wala gitay lakas, no, nga kuan ang ato alang is naa ang pagcare sa nagpainom sa ato ah, no, ugatas. Kaya lahi mo itong gipahanduraw sa kuan. Gipahanduraw sa kada video, no? Nga iro siya. Oh, unsa lang pa, gigutom na pagka. Tagaan siya isa kalugas ba? Gigutom na pagka. Uy, di mabuhatag ang kanag kuan. Ang kanag amo. Dito siya, dito spisi. Ah, sige ka, itutuloy ko ito. Lalo, sige amo mo, no? Oh, dahil ka na. Oh, inanakibali na, no? Kung mag-strive ta sa gatas, walay ako, inanak, no nga. Mapugos ug hatag ang kanang amo kay magtubok tugkoan iro. No. Gihanduraw ta sa sanggol, no. Walay mahimo, no. Pero gipainom ta sa espirituhanong gatas sa ato ang Ginoo, no, ug mao kana nga magatubo, no. Katong handuraw sa usa ka langgam anindot kay siya nga pagtako, no, nindot ang iyang breed, no. Nagipakaon siya ato ang nagatiman sa iya, ha,
una gatas pa no, sinukod pa ganito, tinimpla ang gatas-gatas, antun nga, di ba, nakakaunag yun siya sa kanang magahi nga mga kalano, no. So, ato ba sa ano yung parasig diri, ah? We should study this in practice. It is our privilege to grow unto the measure of the stature of the fullness of Christ. Oh, stature of fullness of Christ. Ephesians 4:13. We are not to be thoughtless or careless in speech, hurting one another by unkind words. Every human agency connected with the Lord, Lord's work, no? Need to appreciate the work in which He is acting upon. The work in God's institution is to be carried on without friction, without hasty speech, without dictatorial words. Oh, wala agi dictatorial words, no? So, walay dictatorial words, no? Ang ipasabot diri, ito na po eh. Dictatorial nga, silent, no? Di magpahibalo, pero gusto gin personalan ko ang ilahang gusto, no? Silent na, pero na ay pagdeklara, no? The workers are to be pure, clean, and holy in the thoughts, in words, in act. Kung natong kayo pasaylo, no? They are to be Christ's witness, testifying that they are born again. Oh, ikipanggit no sa later 179 nga kung ano yan, page. There is to be no sharp speaking, no prayerful scolding, for angels or God are walking up and down in every room. Christ's love to commend every faithful workers, and He will do it. Every good act is registered in the book. Little mistake may be made, but words of censure are pairing of retaliation, and God is disowner. Any word is spoken thoughtlessly or unadvisedly should be retracted on the spot. We are to remember that as Christians, professing to work in unity, we must not act like sinners or sinful words and work unless repented of. While condemned, be watchful and strengthen the things which remain that all are ready to die. O sa Revelation 3:2, no? This hour, there are many ready to die spiritually, and the Lord's call upon us to strengthen them. God's people are to be firm of duty. They are to be bound together by the bonds of Christian fellowship, and are to be strengthened in the faith by speaking open to one another about the precious truth entrusted to them. Never open to one another.
where they are to quarrel and condemn. They are to unite upon the importance of obedience of God's law. Oh, last paragraph, mga gadget, sa ito ang devotional for all mga poon. In this life, there is nothing of greater importance than preparation of character that we may at last enter with joy into the saint abode on high. Why do we not improve our privilege being sent here below? Uy, ang pagkasent di ay kunong nga ma-improve na nato bising dili pa kita, no? Preparation, no? Ang pagka, no? Balaan kipali. So, mana kita sa itong devotional, ang atong first, second, and third na itong part, mga Sabbath call lang kita, ato ng fourth part, no? Ang end verse, ato ang 4 p.m. unya kain verse na ito nga Philippines. Atong second quarter, nagkakit controversy, lesson 13 na ito, the doom of eternity. So, malantaw na ito ang musubangay na nga eternidad. Ato ang basahon diri sa Monday, John 24. All things new. Oh, tanan ko nung abutang mapag-o, no? Interpret kita nga portion kay Monday kita. Oh, mga gadget, mga phone, no? I-tune in ang ato ang paragraph. So, magpili pagig kamo unsa inyong gamiton kay nag-notify ra baning ko Andrea ang Sabbath School and PM. So, ma-download and install sa ato ang Play Store, no? Sabbath School and PM. Okay, click niyo yung atong end verse, click niyo atong lesson 13, i-click ang Monday, no? Para makita na punta ng ining maning dot nga talan-aon sa picture sa usaka adunay ni abut, no? Nga usaka kahayag ang ato ang makita, no? Far view kibali sa second coming ni Jesus Christ, no? Usaka mahayag nga sinag, no? So ato pagatunan ang Monday, i-click ninyo ang Monday, no? Sa ato ang matusang mga browser, sabatoschool.adventic.io, i-click ninyo ato ang inverse. I-click ang lesson 13, o i-click ang Monday. Magatungan kita sa Monday. All things new. Interpret kini sa Revelation 21 of 22, describe how God created humanity. New home after the earth is destroyed by fire. We can hardly imagine what it will be like to say that God's fire or justice has erased every trace of sin and He has finished His strength work. So Isaiah 28:21, the earth will once again be without form and void, but then God's powerful voice will call out, "Behold, I make all things new," sa Revelation 31:5, for the first time in history. Human will witness God's making world a paradise, being the ultimate designer and a master artist. God will fashion a beautiful new earth of His beloved children. What a insight to see. What a moment to experience all things new. Creating a perfect, excellingly beautiful world.
before us is only the beginning of the new story. As indicated in Revelation 21:3, behold the tabernacle of God is with men, and He shall dwell with them, and they shall be His people. God Himself will be with them, and be their God. The ones of rebellious vanity will become the headquarters of the universe, and the New Jerusalem will be its glorious capital. From then on, God will dwell there. Heaven will literally come to earth. The city had no need to the sun of the moon to shine. For the glory of God illuminated it. The Lamb is its light. Revelation 21:23. The redeemed will ascend the millennium understanding, progressing and grieving the pulse of ancient family members and friends. But the final destruction of the wicked through just will bring first heartache after 1,000 years of holiness, peace and singleness. Their purified heart must witness thousands of years of sin along with the destruction. They will understandably by tears and pain to deal with them. Even in the New Jerusalem, however, and God will wipe away every tears from their eyes. There shall be no more death, nor sorrow, nor crying. There shall be no more pain, for the former things pass away. Revelation 21:4. God's care about healing our hearts to make all things new. All things old must be. God will create for us a new and perfect world. He will make sure He recognizes, addresses, and help. He Himself will wipe our tears and provide the tree of life whose leaves were for the healing of the nation. Revelation 22:2. All wounds and heart will be gone forever. Journal ng mga classmates sa itong interpret. What question emerged after studying this lesson? What part are difficult? What other principle and conclusion do you find? What are some ways we can experience God's recreating power in our lives today? So, manakita sa ato ang inverse, maka-inverse. Cornerstone connection na kita, sabat ko na kita sa mga hamtong, no? Ang ato ang cornerstone connection. Sabat ko sa ato ang mga junior youth nga murag mahamtong. Atong second quarter ng Equated Love, lesson 13 na to, cleaning house. Oh, cleaning house. Isang pwede sa Largo, no? Cleaning house. So, basahon niya ito ni Memory Text karong kay Moni ato ang sentro ng pagtuon sa Monday. Oh, ipokus ang ato ang mga paragraph, no? Babura na siya gadget, mga po, na itong paragraph, Monday. Raid 22 kibali
sa chapter 22 sa 2 Kings, onya verse 22. Excerpts. So mangita kita kidribi na ba nang ni pakita sa tua. Ah, 2 Kings 22 verse 2. Muna siya atong kagawasahon. Pero ang pizza na to karon kay naa sa 24, no? 24 banggiton po dai nimo siya, isilabol nimo ang 24. 24. No, John 24 20 24 at 24 tanan. Pero itong second king, tura tanan. Diba? Tura po tanan. Second King, chapter 22, verse 2. Nagkananiris, King James Version. Ato na singgibasa, no? And he did that which was right in the sight of the Lord, and walked in all the way of David his father, and turn not aside to the right hand and to the left. Oh, manang nakita no nga matarong gid siya nga tao no kay nagsunod siya sa iyang amahan. Wala siya nagtipas-tipas no. The key text of this week is a brief but powerful. Oh, brief lang ko no, pero powerful no. Is a brief but powerful statement about to say. He did what was right in the eyes of the Lord. Ah, can you see him? Can you see him? And followed completely the ways of his father, not turning aside to the right or to the left. Muna atong gipasa no sa teksto, 2 Kings 22 verse 2. A reference is made to David, a great, great, etc. grandfather instead of Amon. Josiah's dad. Ay, si Amon maday ang papa ni Josiah, no? Nga dautan, no? Why do you think Josiah called David his father instead of Amon? What relative in your family do you take after Moose? How? Sumani ang pag-record sa Biblia, bisking sa pag-himo lag istorya, no? Kung dautan yun na, no, imuhang gisugdan, di na ganin na siya mapangkit, no, malimta na siya, no? Di pa lang, sa istorya pa lang, no? Kanang sa relationship ba, no, na siya sa istorya. Pero sa relationship, kung tao gika sa Ginoo, bisig sa pagbanggit ato ang dautan, di na nimo siya gamiton, no? Nga part siya sa imong relationship, no? Kay gilargo man siya sa iyang kanang family tree, kang David na, no? Kung David nga inila, no, tao sa Ginoo, no? Bisan pa yung papa niya si Amon, wala na naisgutan no, ang ihag yung biological, sana, biological father, no? Dili na, no? Kay katuna kang David, no? Parehag hapon kang kuan, no? Nga mo largo gihapon, no? Jesus Christ, di ba? Si Jesus Christ, no? Mas diri na mo po sa pinakatanyag siya maila, no? Nga amahan, no? Niya si David, di ba? Si kuan ni gamay na po si Jose, no? Joseph, no? Kay family tree relationship, no? Katumagong nag-connect sa Ginoo, mo siya nga mapangkit, no? Kipali sa pag-family tree, no? Nga ang amahan si King David ni Josiah, oh, si Jepod nga si Jesus Christ ang amahan po niya nga matawag, no,
si kuan mapod David no amahan no anak ni David no. So tungod na para ma ngalan ang tao gid kibali sa Ginoo no. Diba? Katong mga blessed ba, blessed nga mga tao nung no, napanggit sa Biblia. So, huma na kita sa Cornerstone Connection, bago na kita sa bago na kita sa itong mahamtong, no? Welcome na kita sa itong Bible Study on Alice and Study on the Word. Sumaraton lesson karon Communion with God, Evil Gospel, sa Hyptology Edition, kung sa event part. Atong textual, ujubi-jubi-jubi-jubi sa itong presentation. Diri na kita sa itong last nga ugna, sabat ko sa itong mahamtong regular controversy. Atong second quarter, ato ang lesson 13 nga series. Last nga topic sa ato ang second quarter karon, no? Ang pagtakop nato sa katunga nga, di ba? Tunga, tunga tuwig, no? Ang katunga sa 12 ka mga bulan, no? Matakop na kibali nato karon. Og mao ni ang title, Lesson 13, The Triumph of God's Love. Diba ang, mana no, sa mga pag-credit ba, sa pag-credit, sa makaayuhan nga gihatag ka nato, i-credit nato ang gugma sa Ginoo, no? Nagmadaugon siya, no? Kasi hindi pa ito mag-iskot, eschatological, no? Kanang naabwa kay mga achievement diha, no? Sa itong mga priest graduates, di ba? The triumph of God's love, di ba? Ang gugma sa Ginoo mo'y nagapalampos ka nato, no? Sa ito ang mga paghikay sa mga dokumento, no? Nabay na nga pasar na, no? Na nga approve na, di ba? The triumph of God's love, di ba? Sa mga problema nga nangasulbad, di ba? The triumph of God's love, no? Sa mga nakaantiguhan, no? Nga bago pagid na ito na tunan, no? The triumph of God's love, di ba, no? Sa imo manggunggi, pokusan diha, naagi kay makuha, no? Hinaot nga ang makuha nato para sa himaya sa Ginoo, no? Para makaingunta nga, the triumph of God's love, di ba? Kaya pag-upata, dugay na kay taga-ingkod-ingkod anang ato ang, no? Pero pag-upata na kamausa kanang phone link, no? Di ba? Ay, phone link niya, no? Ang grabe nga, power sa ato ang mga laptop, no? Duha na sila na iPhone link o naapoy kanang across, no? Nga maka-share files, no? O yan, adi ay kuan higalan, adi ay kanang PC manager, no? Ang ato ang Microsoft, pangitaon ninyo sa kuan, pangitaon ninyo sa kanang market kibali sa Microsoft, no? Sa iyang store, no? Na diha PC manager, no? Ang buto wala man niya gi-package, no? Kay kasagaran maati ka diha, no? Sa mga kuan kibali, mga application nga mo scan ba, scanning, no? Unya pag madetect niya nga mga large file, mga duplicate nga files, madetect niya. Pero pag-click nimo sa mga piki nga mga application, mubutang na siya nga pagpalit ka og kanang kuan pro. Papalitod ka pro. Samo kay pag-install, no, uninstall, di ba? Pero ang PC manager sa ato ang Microsoft, kung madetect na niya pag-scan mga large file, mga duplicate nga files, di na kaniya papaliton, no? Mga delete na to kung imo tong i-pursue, di ba? So mani ato apo ni nga nalukit na to, no, ang PC manager sa ato ang, no, ng application sa kanang Microsoft kibali nga store niya, no? Nag-level up naman siya, maayo, mura naman po siya kuan.
mura na siya og kanang Play Store, no? Ato ang Microsoft Kibali. So ato na gipag-ano nga sa tong nahibaluan is makaingon na pud kada triumph of God's love, no? Nagtagumpay ang gugmas Ginoo. Pero karon ato pagatunan ng Monday, kay scan coming man eh. Ang Monday, John 24, hope in Jesus on return. Oh, gamit natin ang galam ito, no? Ang ato ang application, Sabat Kulan PM, ma-download sa Play Store. Ang browser, ato ang ma-browse, sabatschool.adventic.io. No, pakitaon ninyo itong ato ang Sabat Kulan sa itong mantong, The Great Controversy. Ang lesson 13, ninyong i-click. O i-click po dahil ninyo ang Monday. Naro na sa mga ubos, no? Ubos tanan ang pagpangita ninyo sa adlaw. Kung makita ninyong adlaw, di makita po ninyo ang picture na ito, adlaw. Basta daw, action na siya ka. Ah, buti adlaw, no? Basta adlaw, magatanaw na kag subang. Subang tugpa, no? Ay, pero drone man, no? Ang ato ang matong drone dito, matong sa kuan. Sa inverse, pero basig parihera, no? Nga drone po ni siya ang pagsubang na po sa eternidad. O ato pagkatunan ng hope in the time of trouble. Ato basahan niyang insight, no? Sa Revelation 22:11-12. Daniel 12:1-2 and Jeremiah 30 verse 5 and 7. What events occurred just before the second advent? No, uy, events ko nung mo occurred. Ato basaw, no, ang Revelation 22:11-12. Let the one who does wrong still do wrong. Ah, balik. Kasi kita, no? He that is unjust, let him be unjust still. Ay, natuman ano tato ninyo, no? Kay Kuan 22, no? 11:22. He that is unjust, let him be unjust still. And he which is faulty, let him be faulty still. And he that is righteous, let him be righteous still. And he that is holy, let him be holy still. And behold, I come quickly. And my reward is with me. To give every man according at his work shall be... Balik to na mga itong gikuan nga. Gipili para magantihan, no? Kaya ang ihang gipili ang righteous, no? O ang holiness, no? So, padayin kita sa itong insight. Himahimay yun yan ang mga teksto, no? The close of human provision is followed by the time of trouble. Since never was since there was a nation, even to that time, sa Revelation 16, describe seven last men that will be poured out. Oh, sa Revelation 16, no? Ang seven last plague will be poured out on the wicked. But as with the plague that fell on Egypt, God's people will be sheltered from them. Uy, wala man iniirog ni. Kabalik man, no? Atong gibasa. So, focus agad it, no? Ang ato ang mga paragraph, basing wala nakapokus. Ato, ato nakapokus ng paragraph, gaina. Lahi atong ibasa, kwanto, sandi. Manawag lagi ta gadget, pon, no? Kay inana, parihana, oh. Sandi, ibasa, gaina. Karang wilang kita sa Mandino, John 24, hope in Jesus on return.
Ay pabasa John 14:1-3. Oy, lift not your heart no ugang Titus. Ang bulahan ng paglaom. Titus 11:14. In the light of the challenges of the future and the coming time of trouble. Why are these verses encouraging? Oy, encouraging daw ko no, no? Sa ato abasahan ang encouraging verse. Let not your heart be troubled. Yeah, believe in God. Believe also in me. And my father's house are many mansion. If it were not so, I would have told you. I go a prepare a place for you. And if I go a prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself. That where I am, there ye may be also. Oh, let not your heart be troubled. Unya idi na. Yagi na kag-trouble diha igala, no? Pero di daw kuno ka mag-trouble, no? Saligan na to ang Ginoo. Oh, kay siya mag-aandam og luna. Niining mga takna nga atong mapagtuon. Ang Ginoo mag-aandam og luna. Musugot ka ba higala, no? Nga andaman kag luna. Lain maputong gikuan dito sa Facebook nga kanang giandaman og luna. Kay lungon man to, no? Oh, kay sige makagpamantay sa kinabuhi, pahulay na, di ba? Gikuan ato lungon, lo. Pero diri ang luna ang Ginoo, no? Ang mahatag kanato og mansion, no? Sa Titus 2:11-14, for the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men, teaching us that denying ungodliness and worldly lusts, we should live soberly, righteously, and godly in this present world, looking, mao dito anaday awhag no, nga magkinabuhi ka righteously, godly, no, nini nga kasampangan nato nga kalibutan, kay magalantaw kita looking for that blessed hope and glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ, who gave himself for us that he might redeem us from all iniquity and purity unto himself, a peculiar people jealous toward, diba, to God works. O, jealous sa maayong buhat, no? So, righteously, godly nga pagkinabuhi. Jesus word, let not your heart be troubled. Are his reassurance, and he will never leave us, and is coming again to take us home. This world is not our home. A bitter day is coming. Once in every 25 verses. The New Testament speak of the return of our Lord. When the days are dark and the oppressive enactment of a church is the power threatening our lives, the presence of Christ coming fills our heart with hope. This is the blessed hope that has inspired the faithful people of God in every generation. So napahipabasa ni Revelation 6:15-17, Isaiah 25:8-9, contrast the attitude of the saved and the loose rebelled in these verses. What? Explain this difference between two mindset. Alaka, duha ko nung mindset, no? Ang una, Revelation 6:15-17. And the king of the earth, and the great men, and the rich men, and the chief captains, and the mighty men, and every bound man, and every prey man, hid themselves, and danced, and in the rock of the mountains, and sea to the mountains, and rock, fall on us. Ay, mamaning musagot na lang, uglong pagan sila, no?
and hide us from the face of him that sitteth on the throne, and from the wrath of the Lamb. For the great day of this wrath is come, and who shall be able to stand? Isaiah 25:9, he will swallow up thee, and beg to thee, unaran na pilti ng kamatayan. And the Lord God will wipe away tears from all pieces. And the rebuke of his people shall he take away from all the earth. For the Lord hath spoken it, and it shall be said in that day, Lo, this is our God. We have waited for him, and he will save us. This is the Lord. We have waited for him. We will be glad and rejoice in his salvation. Oh, mana, no? Singgit sa mga tarong. Niniabot na yun ang Ginoo. Atong kipaabot. Ha? Muluwas ka na to. Save us. No? Waited for him. Huwag mo ito nga maglipay kita. Diba ang mindset? Pero dito na ba katapusan ng mga mindset? No? Kasakit dito ang madautan ng mindset nila. No? Pero ang mamatarong ang mindset nila, maila nila kinsa ang niabot. Mauna itong manlalawas. Sa tabasan ng insight, pagpadayon. The wicked realize the horrible consequences of sin. While righteous have accepted the marvelous provision grace. Revelation against God's laid super guilt, condemnation, and eventually eternal loss. Our response to his saving grace, laid to forgiveness, peace, and joy eternally. At his glorious return. O, na pa ipabasa dire, Revelation 15, verse 3 of 4, Revelation 19:7. How will the damned respond to the glorious salvation provided by prayer through Christ? Uy, mga redeem. Basaw na to. Revelation 15:3-4, and he sing a song of masses. Ay, maning kanta, no? Atong team song. I can sing and I can go in, no? The servant of God and the song of the Lamb sing great and marvelous thy works. Lord God Almighty, just true and thy ways, thou King of sin, who shall not fear thee. O Lord, the glory thy name. For thou only art holy, for all nations shall come and worship before thee, for thy judgment are made manifest. Revelation 19:7. Be glad and rejoice, and give honor to him, for the marriage of the Lamb is come, and his wife was made him herself ready. Oh, katuro bang iskutro ba tublana, no? Sa ready. So, padayin kita. The cross of Christ will be the silence and the song of the redeemed. Through eternity, Christ glorified. They will behold Christ crucified, that the maker of all worlds, the arbiter of all destinies. The arbiter of destinies should lay aside his glory and emulate himself from love to man. Will never excite the wonders and adoration of the universe. Sige, bangit nila yung diwa, tungkol controversy, no? 651. Dugang pa nga mga textos, Revelation 12:7-10, Revelation 17:13-14, Revelation 19:11-16, carefully notice progress of their verses,
What does the progression in this verses say about the earthless war and Christ ultimate victory? Oh, ultimate victory, no? Ato abasaw ni Duhano. Revelation 12:17, and the dragon was wroth with the woman and went to make war with the remnant of her seed, which kept the commandments of God and have testimony of Jesus Christ. Revelation 17:13, oh, they have one mind, shall give their power and strength, and there shall be make war with the Lamb, and the Lamb shall overcome them, for He is Lord of Lords, the King of Kings, and they that are with Him are called and chosen and faithful. So nakita ni Juan Liberador sa Revelation 19:11-16, and I saw heaven open, and behold, a white horse, that sit upon was called Faithful and True, and the righteousness he that judge and make war. His eyes were as flame and fire, and on his head were many crowns, and he had name written that no man knew but he himself, and he was clothed with a vesture dip in blood, and his name is called the Word of God. And the armies which were in heaven followed them upon the white horse, clothed in fine linen, white and clean, and out of the mouth goeth a sharp word, that with it he should smite the nation, and he shall rule them with a rod of iron. And he treaded the winepress of the fierceness and of the mighty God, and he had on his vesture and his thy name writing, King of Kings and Lords of Lords. So ato balikon ang iha kano sa teksto. Carefully notice the progressive of the verse. What does the progressive in this verse is about the earthless war and Christ's ultimate victory. No? So naagi pagkukod sa kalaban, pero magmadaugon kay Lords of Lords and Kings of Kings. Numan na ito ang saliganan. Hope in Jesus' own return. Nahibalo kita, no? Magmadaugon siya sa last kibali nga battle, no? Sa kaaway. Mga natay salikanan sa katong Titus, no? Nga magkinabuhi kita, righteously, godly, nagapabot kita sa iyahang glorious appearing, no? Bulahan nga paglaw. So, nagduha ka oras na mahigalag makaisunan. Matapos na kita, no? Ang naa sa kwarto, kumakay mo siya pagluhod, no? Luhod. Get your Bible and put in your heart. Magampo kita sa ito ang pagtapos. Magampo ka mo, no? Sa personal, secret nga prayer, silent nga prayer, sincere nga prayer, kaya magampo kita di asa Lord's prayer. Mag-breaksyon kita. Our Father which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven, give us this day our daily bread, and forgive us our debt as we forgive our debtors, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory forever. Amen. And now may the Lord bless you and keep you. May the Lord make shine upon you and be gracious to you. The Lord lay his hands upon you and give you peace, now and forever. Amen. Dagan salamat sa pagpanginaw, pagsunod niya itong turmanon. Ang pagpamalandong sa iyong pulong, matagadalang matagabi, maokini ang inyong Bible study on a lesson. Study on the word sa marathon lesson karon. Communion with God, I will gospel sa Hiptology edition. 7 parts atong textual utyo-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 
June na kita, last week na kita sa June. Mag-action na kita Bobway sa Father's Day month, no? Sa Independence Day month, graduation day nga month, no? So unsa pa diha nga month, di ba katong women's na to nga emphasis nga month, no? Og ang ato ang nangatunga nga tuig sa ihang 12 ka bulan, no? So hantod sa sunod gayon ang Diyos magaplain kanyo. May adlaw sa nan dalaygon ang Diyos.